Hello mga bay, kumusta? Karon akong item sa kita ang kuan. Makita ang munggos. Kumusta man mo? Karon akong i-share ninyo no, akong gibutang sa akong buhok. Og hangtod karon siya ini gyapon siya og straight og gamay na lang gyud ang nangapupo nga mga buhok no. Atong mga miaging adlaw, so wa pa ko migamit ani. Gasigid jud panagag akong mga buhok. Ingko na kanang 5 naman lang ka ni kabuok inig uli nako. Sumora ni akong buhok perti rang gamatuyan. Ako lang design diha para murag daghan tan-awon. So akong ipakita ninyo karon kung unsaon pagkuan aning conditioner ug suka. So mao ni ang suka ang akong gigamit. Organic apple cider. Okay, vinegar. Dayon, now sa nato. Dayon mao ni akong cream silk diri wala may sachet diri. So inyohang gamiton depende na sa inyohang buhok. Kung taas kay inyong buhok, parehas ako So tulo ang conditioner. Tulo ka po conditioner pero kung gamay ra inyong buhok, duha ra kan conditioner mga bay. Ayaw palabig daghan kay basi mo sa mo tagkaupaw nun aning kalakihan So mao to. Wala may sachet diri, dagko man ang cream silk diri. Gamay na lang gani ni. Kuno ning tilokon karon. So ato sang shampoohan atong buhok. Shampoohan sa nato. Sa asa naman yung mga buhok. Shampoohan sa nato daan mga bay, hana to butangan atong konsuka. Agay. Nara akong shampoo. Pansin. Gamay lang kaayo kay maupaw na tani. Kuni siyang sagulan og tubig. Isog kay shampoo diri gamayon ra nato. Ginoo ko. Gumating ra kay akong buhtawon, mora ni. Ituan mo suwasan. Nakahinumdom ng ko atong sa salon ba. Isuon sa kong amo. Nabasa akong kilay. Mairis. Kamisa ha? Okay. Mali ko da dapat nag-mix dahil ko da para dire-diretso na ang laban. O mo to. Mag-mix na ta karon. Gamay naman lang ning kondisyuran Ano basta igo-igoon lang gid ninyo nga maigos inyong buhok. Tiloko na nako ni kay wala na gamating na lang. Ay, natagak. Emsa. Dayon. Dara. Dara ang cream silk. Bay-ubay gid siya no. Tangan na to og suka. Giingon dito tulo ka kutsara ang suka. So kung inyohang sukdon ang taklob sa suka ug ang usa ka kutsara, ang usa ka tablespoon parehas ra og sukod. So the same lang yung 1 tablespoon at saka yung takip ng suka. Kaya sinasabi 3 kutsara. So 3 takip, isa. Umapaw man yung una. So bawasan natin sa pangalawa. 2, 3. Okay. Ihalo na natin. Wala man akong suklay na kaya kamay-kamay na to. Wala ko'y kuan ba.
Isog kay baho pero bitaw ini kahuman. Kanang mahuswasan na nimo mawala jud ang baho sa apple cider. Magpatigbabaw ang baho sa cream soap. Yun. O, dara na mix na. Sige, birada na ta. Ako sa ning ihumudaan sa akong ulo kay napa man ko'y trabahoon para pusto nang nako samtang ga trabaho. Ani ra man ako, wala na sudlay-sudlay. Tsada kay resulta ba? Hindi kay resulta as in. Mura kag nagpariban yun. Straight kayo siya, yung gamay na lang kayo ang kuan nga tagak nga mga buhok. Gumating na lang kayo. Gumating na kayo kong buhok. Tiloko na to, tiloko. Dayon, dito ra ko sa silong, dito ra na ko ni sa silong waswasan. Kaya naman dito akong kuan. Hair dryer. Okay na. Ibabad nimo ni siya og tungag oras. Pero katong ako ani ambot gito og usa ka oras og tunga. Kay nagluto pa man ko ato. So karon ang oras alas 10 diri sa buntag. So ako ning waswasan unya alas 10:30 o kaya alas 11 para mas epektibo gid ba sa ka oras. Para maluto gining mga inununan diring mga lusa. Garaw siya na. Sige, ako sa ning i-post ha kay unya ako na pong ipakita ninyo ang akong pagwaswas. Kung saan ning ihumol sa akong ulo puston sa nako kay napa ko'y mga kabkabunon. So ako sa ning puston mga bay no. Puston sa nato ni. Naamoy shower cup diha, pwede shower cup. Di Ginoong agtang wa na. Titi nang kuana klaruha sa agtang. Puston sa nakuha ni aning purong-purong nila dire. Daghano na to. Pato na to. Dayon magpurong pagyug ko. Kay mugawas man ko. Una taanig kuan. Madroy. Sa naman ni oy. Da, tagam.
Hello, pag-usap mga bayan, no? Manakog pang banwa sa luyo. Nalimpyo na gyud mga higala. Kaya sige balik-balik ang mga abog mo na nga magbalik-balik gyud ang trabaho. So karon, it's 11 o'clock naman di ay. Alas 11 na ko na human pang limpyo sa gawas na. So nahimo ni yung usa ka oras na humol ni akong buhok. Okay, ato na ning waswasan. Oras na para waswasan nato. Diri lang ko sa lababo sa kusina kay manimaho nagmaayo dito ang silyas. Pero uy, lambot kay siya bay oh. Antang waswasan nimo malambot kayo ang buhok gyud. Oh my God, init kayo ang tubig. Kapasok. Lambot iyong hair dye. As lambot kay siya bisan pagwaswas nimo. Lubagan na nato ni. Then atoan na i-dry. Pero mga bay, akong buhok. Pulo na lang kabuok. Ako ay lang i-dry, no? Ay, mag-dry day mo sa inyong buhok. Kanang bugnaw lang ang hangin, ayaw lang init kay kuan kanang maluto ang inyong buhok mga bay, no? So, dara akong buhok. Og 2
2 times a week ra ninyo siya himuon kay pitik daghanang cream silk maupaw na ta ni samot. So 2 times a week. 2 times a week. Sus Ginoo na Bisaya. So samtang mag-dryer ko no, magkuan ko magsani. Mag-shout out ko sa inyong mga pangalan. Hello kay Ingrid Tumada. Diha sa Cebu. Gikan ka na sa imuhang igsoon. Nga bay na sa dang imuhang tawagan nga si Mary Jane Valentino. But lang nadungog baka ninyo akong shout out no sa mukha eh. Okay. Hello kay ako sang patyon ang kuan. Hello kay ako to utro no kay Ingrid Tumada diha sa Cebu. Susang agtang Ginoo ko. Gikan ka na sa imong igsoon nga bay na sa dang imuhang tawagan nga si Mary Jane Valentino. Hello sab kay Fatima. Hyre ning Jaire ba niyo Hyre ning mo ba ni siya nga di daw ko managad so di ara ba gitagad na tikan nasakpan ng ginako no say patan ng ginako imong comment. Hi kay Faith Davis, kay Bunso kay Ila Bitonio, kay Arlene Carnaso Solis. Sus nalaan ra ba nako ni siya nga siya si Zarim Baterna kay natingala naman ko nga uy narungsin naman day ko ani. So hello sab kay Elsie Dumadag Halasan, hello bye. Rosemary kay Kimboy Kirish, hello kay Castillon Aresche ba ni? Kay Josephine Masamlok, hello kay Jojo Grace Perke, hello sab kay Melfa Acapulco. Og belated happy birthday di ay kay by Ria May 5 gikan sa imuhang pinalanggang igsoon nga si Genevieve 5. Mora na akong nakopya karon no mga 5-5. Hello na lang ninyong tanan mga bay. Og salamat kay sa tanan ninyong pagsuporta. Dili ka na ako. O sige magpadayon ako sa akong pag-dryer no. Ito ang sa editing. Uga na siya mga bay. Isin straight daw siya. And so shiny. Oh my god. Ang gawa ito ni. Maninis. Sumusunod sa galaw mo, sumusunod sa galaw mo. Sigara dito na. Uga-uga na siya. Uga na ang pulo ka buhok. Pulo ka lugas na buhok. Terus gini ako. Minsan mga bayot sa kuwan, siguro mag-anam na siya buhok. Makalipong ba? Hindi, ako siya na nagpakit na ng kamera eh.
So sa una kung magsudlay ko, daghan kay mataga na kuan diri sa akong sudlay. Daghan kay mga tapot. As in usagid na kabaso siguro. Aron gamatoy na lang kaayo. So gamay na ni para nako. Pero pwede nang daghana. Ara na uga na siya mga bay no. Uga na gid siya napay gamay medyo basa. So nindot jud kay siya gisuta as in. Unya, humot kay siya. Humot kay cream silk. Oh my god. Humot kay ang ako ang hair. Oh, dara straight kay siya. As in, oh. So, ma-rekomenda gid nako sa inyo ang kon suka. Conditioner og suka. Wala lang ko kay balo sa ubang suka, pero mao man ni akong gigamit apple cider. Naampod sila laing suka dire. Siguro kung mahurot. Katunas pud siguro akong gamiton. So, daghang kayong salamat kaninyong tanan.